sa ato ang Ginoong Hesukristo, gibasa nato ang bag-o lang nga historya about sa duha ka tawo, ang usa ginganlan og Cleopas ug ang usa iyahang kauban, ug nagpalayo sila sa Jerusalem, nibiya sila. Unya, ang una, these people were frustrated kay nituo man ligi sila nga ang Mesiyas na unta to pero namatay man. Unya, ang ibang mga Bible scholars maingon nga duha ka buok ang frustrated ato nga biyahe. Pero niapil og ka frustrated ang Ginoo. Tungod kay wala pa gihapon sila, tungod kay nagtuo sila ni so mga disipulo pod sila ni Kristo gawas sa mga 12 ka apostoles. Kini sila murag isog-isog na og gamay. Ang mga apostoles na nago man. Pero rightly, tungod kay sila man ang mga apostoles nga nagsigig og uban sa Ginoo, so murag nangahadlok pagid sila. Pero kining duha tungod kay layo-layo siya sa circle sa mga apostoles ug dili tingali apil sa circle sa mga apostoles, murag safe sila nga mobiyahe, mulakaw. Ang frustration nga gikan sa Ginoo nga iyang nabati mao ni, they were not able to connect the happenings sa ilahang gituuhan unta nga siya mao ang Mesiyas. Wala sila nakakonect. Nga ang Dios kinahanglan nga mag-antos aron inikahuman niini mabanhaw ug sa iyang pagkamanhaw magpantuod kini nga siya Dios ug gikan sa Dios. Ug mao unta ni ang makapaagni sa ilaha tungod kay siya nabanhaw nga Dios ug tungod kay Dios siya magpabilin og buhi siya hangtod sa kahangturan nga eventually mo declare siya nga He will be with them and with us until the end of time. Wala nila makonekta ang pag-antos sa resurrection ug ang pagkinabuhi sa Dios hangtod sa kahangturan ug ang pasalig unya sa Dios nga makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Unsa man ni siya ipasabot sa ato ang kinabuhi. Hinaot pa nga isip mga sumusunod ni Kristo, nakita ta nga lisod man gyud ang kinabuhi karon. Lisod ang kinabuhi ini kaugma. Ug lisod ang kinabuhi hangtod nga kita mahuman og pagkinabuhi diri sa kalibutan tungod kay although konektado, although makontrol nato ang atoang sitwasyon, pero dili nato makontrol ang mga tawo nga nagpalibot nato sa mga desisyon sa mga tawo nga nagpalibot nato. Ug nisamutag kalisod karon tungod sa mga desisyon sa mga leaders sa ubang mga countries nga maggubat sila ug mag-away sila. Nya pagkalayo na nato pero naapektuhan ta. Aning kamot betag binuotan diri, aning kamot tag pinasaylo ay pero naapil ta sa ilang kabuang didto sa layo. Ug mao na say tinuod sa kinabuhi. Naay mga nakapaglisod sa ato ang kinabuhi nga dili nato kontrolado. Pero hinaot pa nga makakita ta nga sa ato ang pagpaningkamot makakita ta og mga values. Una, salvific values o practical values. Sa ato ang mga estudyante, sa ato ang pagpaningkamot sa pagtuon, naay practical value unya later nga mahumanta sa atong pag-eskwela ug sa human sa atong pag-eskwela makakita tag trabaho o at least kamautan mo negosyo ug mahuman-human ug moarang-arang atong kinabuhi. Ang ato ang pag-antos karon, ang ato ang capacity ato untang ipadayon o atong increasean ang atong capacity sa pagkakita. Kay mao man ni naka-frustrate sa Ginoo aning ilahang meeting o ilang journey. Kay wala sila makakita sa meaning o sa connection sa pag-antos sa o pagkamatay sa Ginoo o sa iyahang pagkabanhaw. Kay nakabalita man siya nga gisulti sa mga babae nga nabanhaw ang Ginoo o nawala didto sa iyahang lubnganan. Kita po usahay mabugat po datong kinabuhi kung dili ta makakita sa relasyon sa ato ang pag-antos karon o sa practical value in the future unya. Nisugod ko sa akong example sa atoang naman feeling pag akong batanon ko sa mga batanon sa mga manghod namo karon nga nag-eskwela pa mo. Sige lang og kapoy og tuon. Sige lang og kapoy og adto sa eskwela. Makakita raw niya mo nga kung makatiwas sa pag-eskwela, nindot pod. Kay makatrabaho ta, arang-arang atong trabaho, ang pinaka, kung dili ta makahuman, o makahuman ta sa atong trabaho, ang pinakabati tingali nga office, at least electric fan. Nya naay atop. Nya og swertehon, aw aircon.
ang ato ang office. But the point is, if we try as much as possible to study and see the practical value of our sacrifices, then we continue to embrace and undertake those sacrifices because we know too well that these sacrifices would lead us towards trabaho o uban pa nga moarang-arang atong kinabuhi. So also sa mga ginikanan, hinaot pa nga sa inyong pagpaningkamot karon sa pagbinuotan, lisod ang kinabuhi karon, lisod ang pagdaa o pagkaon sa ato ang mga lamisa, o makita unta mo sa practical value nga sa inyo ang pagpaningkamot sa paghatag o pagdala o pagkaon sa pamilya. At least ang pamilya man lang makakaon o makatiwas sa pag-eskwela o makatiwas pag-eskwela, muarang-arang ang ilang kinabuhi. Kaya usahay, nakapalisod ba ron? Ang nakapalisod sa kinabuhi in taon sa mga tiguang nato karon nga maigsuon kung ang ilang mga anak o ang ilang mga apo nagpuyo paghihapon sa ilahang balay. Kaya wa magtarog eskwela in taon ng ilang mga anak o wa pa eskwelaha ang ilang mga anak tungod kay wa man gyud in taon tuod. Kayod lang, kapit lang, kay sa ugma damag ka ng mga bata, di na mga damag. Kanang inyohang mga bata, makabaton og trabaho, naas sila'y kaugalingong panginabuhian, di na puyo sa inyo ha. Og maglingkod-lingkod na lang mo, og magpaypay-paypay, mag-ihap sa inyohang maintenance, og natumar na ba? Naay mga practical value ang ato ang mga pag-antos karon. Og ato na siyang hakpon, ato na siyang atubangon ang maong pag-antos, aron ang inikahuman nato sa pag-antos, masantos na, og ang resurrection nga part makabati. Hinaot pa sa ako ng gingon, dili man sayo ang kinabuhi karon. Ug sa ato ang pag-antos karon, dili unta nato makalimtan nga atong atubangon ang pag-antos, atong atubangon ang mga pagsuway, aron inikahuman ining pagsuway makakita ta nga muarang-arang atong kinabuhi in the near future. Nakaibaw pa ko, nakaibaw mo, kamoy nakaibaw sa inyong mga fight karon, sa inyong mga battles karon, sa mga butangan yung giatubang karon. Atubanga lang, lampusa lang, kay inikahuman ni ana mao ang resurrection part. Diin maglipay ta, magpuyot ang madigayaon. Ikaduha, tinuod gyud ay nga pwede nga maghisgot ta og Ginoo. Pwede magtabi ta about Ginoo, pwede ta nga naa ta diri. Pero di ta makaila sa Ginoo kung siya magpakita kanato. Pinaagi sa mga pobre, pinaagi sa mga tao nga nagkinahanglan. Tungod kay ang duha, si Cleopas ug ang iyang kauban, naghisgot sila about ni Hesukristo nga kining tawhana, kilansang maayo ba yon tato ni tuomi nga siya unta ang Mesiyas, siya unta ang Kristo. Naghisgot sila about kang Kristo. Kauban nila si Kristo. Pero wa sila kahibaw nga si Kristo nga ang ilang kauban na di ay ito. Ang kuyaw anino, ako, usa ka pari, kamo nga nagsigig simba. O kitang tanan nga ni confess nga kita sumusunod ni Kristo sa panahon nga si Kristo nagpadayag diha sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Wala ta ni tabang. Tungod kay wa ta kakita o wa kaila na si Kristo na dayto ang nagpadayag. Pwede gyud ay. Pagkadaghan dihay tingali nga sa dihang nagpadayag si Kristo sa naong sa mga tabangunon, wala ta wa ta ni tagad, wa ta ni bantay, ug labaw na wa ta ni tabang ug ni patalinghog sa pagtabang tungod kay wa ta kaila nga si Kristo na dayto. Sige lang, kay mao po na akong kahadlok ug mao na atong kahadlok tanan. Ug ako pod nahadlok po ko isip sa kapari nga sa pagkadaghan sa ako ang paglakaw, pagkadaghan tingali nga wa na ko mabantay. Nagsikog hisgot karon about ni Kristo. Nagsige tag-ampo atubangan ni Kristo. Akong gibitbit ang iyang lawas, akong iisa, akong gipaila-ila ninyo. Maigsoon kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ta. Pero sa panahon tingali nga nainiduol sa kuha, kasi wa ko katabang kay wa ko kailangan na si Kristo. Bantay ko ani. Humanjo ko ani unya. Kamupod, bantay pud mo. Nga basig wa pud mo kaila kang Kristo nga nanguhit ninyo. Unya siya na dayto. Ginoo, pasaylo ami sa panahon nga wa mi kabantay, pero naghisgot mi about nimo. Pero wa mi kabantay nga ikaw na dayang nanguhit og nagpakatabang sa mua. Sa katapusan, was it necessary for Jesus to accompany those people, si Cleopas o ang usa? Necessary. Nga naman, nipalayo sila sa Jerusalem.
ang gusto sa Ginoo is for us to be intact. At least man lang, kung dili sila motuo, they go back to Jerusalem. O kung dili sila mobalik sa Jerusalem, at least they have each other. Sa panahon nga kita nalibog o na-frustrated, ayaw pagpalayo. Ayaw pagbuwag. Pagkupot mong duha, pag-uban mong duha, para kung at least dili mo mobalik sa Jerusalem din ang Ginoo gusto dito, naamong duha. Mga minyo, sa panahon nga murag nagkalabuan na mo, ayaw mo pagbuwag ha. Pagkupot lang mo. Kung nangalibog mo, kung gihamahal pa ba, gipangga pa ba ninyo ang usag-usa, kupot lang. So that kung dili pa mo mahibalik sa normal, at least you still have each other. Para napay chance nga magkauli. Mga amigo, mga amiga, sa panahon nga nalain ang usag-usa o buot, bisag di pa mo mabalik sa una, sa Jerusalem, at least you still have each other. Para mo tuo ta, nga naay Ginoo, mausab pa o ma-improve pa. Sa panahon nga kita pod nahilayo sa Ginoo o guwan ata nituo kung naaba ang Ginoo, kupot lang gihapon. Unya, you still have each other. Magtinabangay ta. So that kung dili kayo ta malayo sa Ginoo o too far, that we might not be able to see and find our way back to God. Tulo ka punto ang gipaambit kaninyo karong gabi una, pinaagi lang sa experience ni Cleopas o sa iyang kauban nga sa atuang pagbiyahe, pagsunod sa Ginoo, hinaot pa nga dili ta mawala. Pwede gyud ay nga ang atuang mga experiences, mga pag-antos, kung makakita lang ta sa meaning sa atuang pag-antos o value sa mga pag-antos, maghimo kini nga lig-on kanato sa pag-atubang sa mga pag-antos. Ang atuang mga discomfort o mga pag-antos karon na ay mga practical o salvific values. Ug unhaot pa, nga ang atuang pag-antos mo-attend yun, mo-abot yun sa kaluwasan. Nga maluwas ang atuang kalag sa atuang pagpaningkamot sa pagbinuotan, maluwas ang atuang kalag o makig-uban ta sa Dios o maluwas ta o makig-uban kaniya hangtod sa kahangturan sama nga mao na iyang kabubuton tungod og alang kanato. Ang ikaduha nga makakitaon ta sa naong sa Dios. Pwede baraba nga magampo ta, magsigi tag simba o magwali ta about sa Dios, pero dili ta makaila sa Dios sa iyahang paagi sa pagpakita o sa pagpadayag kanato. Hinaot pa nga natay kasing-kasing nga makakita sa panahon sa Dios bisan pa man sa kalisod sa atuang kinabuhi. Ug ang katapusan, hinaot pa nga sa atuang pagsunod kaniya, dili ta mahimulag og magpalayo sa Dios bisan pa man og unsa kalisod ang kinabuhi. Sa panahon nga nagtuo ta nga di nato siya mabantayan og makita, naa ang Dios, buhi ang Dios, nabanhaw ang Dios. Og dili unta ta magpalayo sa iya nga dili na ta makakita pagbalik og gagianan ngadto kaniya. Padayon lang sa pagtuo, padayon lang pagsalig bisan pa man kung unsa kalisod ang kinabuhi. Palihog manindog atong bag-uhon karon atong